Ay, magbuhat mo lagi ko pilay. Oh, kana nga paper chick. Hindi ka magsignature. Siya malabasa. Ang papa mo, istorya ko lang. Ano siya gusto mo yung mga uniform.
Ayaw pa siya gid wala niya nang history dialysis. Okay pa yakit si mama sa na sa tiyan ako. Niya kasi sa Maayong hapon, mga igsoon ko diyan ni Kristo, maayong pag-abot dinhi sa parokya sa Holy Cross ug sa atong ikapito nga adlaw sa atong binamisa agig pagpangandam alang sa kapistahan sa atong mga patron San Roque, San Vicente Ferrer ug ang pagkakaplag sa krus. Ato karong ilakip sa atong hiniusang pagampo, pasalamat ug paghandom sa mga kalang. Thanksgiving for my grandchildren, Michael Gabriel Aquino, Alexander Leon Dallas, Christine Dallas, Christopher Aquino, Carmila Rose Oron, Dylan and Maya Kelly, Kiko and Joshua. For my children, Magdalena, Myrna, Marivic, Marlon and Michael. In-laws, Imelda, Brian, Mark, Roger and Cherel, Brother Manuel and Lydia Carbonell and family. Thank you, Lord, for good health and protection, all blessings of good health, love, peace, and joy of the family, offered by Mrs. Edith Aquino and family. Thanksgiving offered to our Lord Jesus Christ and Mama Mary for all blessings received, offered by the Chosa family. Thanksgiving to our Lord Jesus Christ and Mother Mary, Senior San Roque and Saint Vincent Ferrer, and for all saints in heaven, for all graces and good health received, especially the gift of life, petition for harmony, peace of mind, heart, and soul for the whole family, for the enlightenment of Earl, and for the change of heart and purification of Rizalina and kids, offered by Cañete and Abellanosa families. Thanksgiving in honor to the Holy Trinity, Holy Family of Jesus, Mary and Joseph, Saint Lucy, Santo Padre Pio, Saint Vincent Ferrer, Saint Roch, Saint Anthony de Padua, for the gift of family and friends, prosperity and good health in the family, conversion of Roy, and for the deliverance of Fidel and his family from the torment and snares of the devil, and for all blessings, guidance, and protection. Petition for continual prosperity, guidance, and protection through the most precious blood of Jesus for the entire family circle, relatives, and friends, glorification, sanctification of Marites family, and for the healing of the family trees of Cabilian, Bituon, Pilieren, Sipada, Navarro, and Orbeta families, offered by Krilanjoma and family. Thanksgiving Mass to Mama Mary, Senior Santo Niño, Lord Jesus Christ, sa mga grasya kada adlaw, grasya sa kinabuhi, salamat sa mga pagsuroy, sa mayong panglawas sa akong pamilya, sa pamilya ni Rhea o Dondon Carillo. Petition granted for Tres Carillo, Adi, Bitani, TJ Christian, for good renter, kayuhan sa tanang masakiton, Lord God, world peace, ilawinas kadtong mga biktima sa katalagman sa Bagyo o Gubat, offered by Baby Balendez. Misa pasalamat sa Sagrada Familia, Mama Mary, Beren sa Regla, San Antonio de Padua, Senior San Jose, St. Therese, Inahansak Nunayng Panabang, offered by Marieta de la Calzada and family. Thanksgiving Mass offered to Senior San Roque, St. Vincent Ferrer, Santa Cruz, Santa Lucia, Maria Magdalena, Santo Tomas de Villanueva, Corazon de Jesus, Senior Santo Niño, offered by Marita de la Calzada and family. Thanksgiving Mass offered by Nila Consing. For the souls of Marcelo Aquino Sr., Marcelo Aquino Jr., Lisa, Francisco, Francisca Carbonell, Juan, Manuela, Victorina, Rosa, Tranquilino, Hilin, Conching, Nicasio, Glinda, Rosalina, Prisciliano, Felberta, Paz, Jose, Phil, Berting, Glinda, Rosalina, Concepcion, Nicasio, Pedring, Valentino, Federico, Valentino, Patrocinio, Migalios, Lourdes, Jaime, Delfin, Victoria Aquino, Oscar Indad, Francisco Carbonell, Monsignor Constantino Jutay, Father Henrieto Visitacion, Monsignor Constantino Batoctoy, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Mrs. Edith Aquino and family. Souls of Federico, Remedio, Siperina, Rafael, Norberta, Isaías, Teofilo,
Dania, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Raquel Lauchenko. Souls of Alan, Nicolas, Alejandra, Roberto, Viviana, Perfecta, Edelberto, Leo, Angelo, Sibia, Felipe, Irenea, Rodrigo, Manu, Mana, Enrique, Lisa Marie, Paulino, All Souls and All Forgotten Ones, offered by Cañete and Abellanosa family. Soul of Alan Abellanosa, offered by Angelina Abellanosa. Souls of Wilfredo, Macario, Victorina, Cosme, Samuel, Pastor, Eniega, Felix, Vicente, Ricardo, Salis, All Souls and All Forgotten Ones, offered by Marcy Dichosa and family. Souls of Francisca, Father Nilo, Father Restituto, Father Angelito, Monsignor Constantino, Father Henrieto, Liberato, Adoracion, Miguel Senior, Miguel Junior, Edgardo, Godilia, Milagros, Antonio, Elisa, Prima, Gaudencio, Lolita, Jubita, Dimitelo, Irene, Zotica, Carmen, Jocelyn, Filipa, Caridad, Narciso Senior, Iluminada, Dolores, Anisito, Aluna, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Krilanjoma and family. Souls of Fe, Nipomosina, Rufino, Edgar, Violita, Idna, Nora, Apollo Joyce, Jimmy, Monica, Consuelo, Celestino, Andres, Jesus, Ananias, Climaco, Candido, Calixto, Arsenio, Crisanta, Dominador Senior, Josefina, Eulogio Senior, Remedios, Jean, Irish, Maria Floresa, Loreto, Marcelina, Felix, Benigna, Baby Joy, Josefina, Consorcia, Jose Senior, Natividad, Manuela, Rostico, Gertrudis, Felisa, Braulio, Cristina, Eduardo, Oscar, Susan, Alfredo, Leonor, Clarita, Armando, Ananya Senior, Angelisa, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Cabilian family. Souls of Tito, Teodoro, Eduardo, Elena, Valentin, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Restauro family. Souls of Pilo, Chaning, Ado, Duting, Iting, Daria, Fidela, Waning, Sensio, Shano, Irish, Leonor, Nene, Dundun, Edie, Susing, Sipa, Roger, Iay, Dalin, Judelin, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Ben and Earl Abadiano. Souls of Federico, Remedio, Seferina, Rafael, Norberta, Isaias, Paula, Teofilo, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Raquel Lauchenko. Souls of Rogelio, Soul of Rogelio Biliania Ibiza, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Ibiza and family. Souls of Adriano, Diosdada, Bongging, Edwin, Ponciana, Yolanda, Generosa, Imping, Fulgencio, Brigida, Simplicio, Karina, Junior, Pipi, Mauricio, Julieta, Neri, Marialina, Cora, Celso Junior, Simeona, Violeta Miding, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Baby Valendez. Souls of Alfredo Milagros, Scarlett, Henry, Nicanora, Rosita, Juliport, Carmen, Cristita, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Marieta de la Calzada and family. Souls of Dolores, Francisco, Vicente, Jesus, Manuel, Pedro, Mariano, Christine, Asuncion, Magdaleno, Visitacion, Baby Angel, Eleuteria, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Leah de la Calzada. Pamisa sa kalag ni Mayan, offered by Leo Romano. Death anniversary ni Dolores Abadilla, nagpamisa Tonet Abadilla. For the souls of Leandro, Julito, Conching, Bartolome, Pablo, Apolonio, Eufemia, Leandro Jr., Virgilio, Crisanto, Prospilito, Celso, Raquel, Jeronimo, Romy, ug ang mga kalag sa purgatorio. Nagpamisa de la Rosa family. Pamisa sa mga kalag nilang Daisy Marie Macasero, Mateo Anoos, Eugenia Arcelia, Esmeralda Patigayon, Constan Cueva, Cruzada Laurente, Romeo Laurente, Jimmy
Discalsota, Joel Discalsota, Nora Pran, Cristolito Pran, Pedro Pran, Fausta Pran, Edita Cañete, Orlando Cañete, Bernabe Cañete, nagpamisa, Jimalu, and Richard Anoos and family. Pamisa sa mga kalag nilang Rodrigo Batucan Sr., Rodrigo Batucan Jr., Angelita Pran Batucan, Luther Cañete, nagpamisa, Jimalu, and Richard Anoos and family. For all souls and saints in purgatory, offered by Nila Consing. Kini nga misa atong ihalad alang sa katuyuan sa atoang Santo Papa, Papa Leo XIV, sa atoang Arsobispo sa Sugbo, Most Reverend Alberto S. Oy-Didi, Doctor of Sacred Theology, ug sa atoang Cura Paroko, Reverend Father Fromencio Mahusay. Magampo kita, tidabangan usab sa atong mga patron, San Roque ug San Vicente Ferrer, aron dadon nga to sa Dios ang atong mga kabalaka ug panginahanglan, lakip ang mga hangyo sa pagampo nga dadawat sa parokya. Palihog, mangluhod, pagampo sa dili pang santos nga misa. Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. O Jesus ko, pinaagi sa putli uyamot nga kasing-kasing ni Maria Santissima, ihalad ko kanimo ang akong mga pagampo. Buhat ko, kalipay ug mga pag-antos ning adlaw, uban sa santos nga misa sa tibok kalibutan. Ihalad ko sila alang sa katiyuan sa imong mahal nga kasing-kasing, aron maluwas ang mga kalag ug kabayaran ang mga sala. Ihalad ko sab sila alang sa katuyuan sa mga obispo ug kaparian, ilabi na sa mga apostolado sa pagampo, nga magkahius sa unta ang tanang mga Kristiyanos sa tibok kalibutan. Amen. Pagampo alang sa proseso sa kanonisasyon ni Halangdong Teofilo Kamumot. Makagahom o kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, maong naghimo sa imong alagad, Halangdong Teofilo Kamumot, sa paghalad siyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo. Isip pari ug obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pagampo ug manggihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot ngang iyang hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panag-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasirigog niining imong alagad, mapaubsanon kaming nangalyupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa malangit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kananunan mo sa matagad daw, ihatag ka lang mo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga kasala pa namo. Kung dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan wasa kami sa naupan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala. Karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sunugan, karon sa gihapon hangtod sa kautulan. Amen. Palihog manindog alang sa Regina Coeli. Rayna sa langit, paglipay, Alleluia. Kay siya nga nahimo kang nangayan sa pagdala, Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Iampo mo kami sa Dios, Alleluia.
pagsadya o paglipay, Berhen Maria, Alleluia. Kay tinuod nga nabanhaw ang Ginoo, Alleluia. Magampo kita. O Dios nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak nga si Kristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot nangamuyo kami nga tungod sa iyang inahan, ang Berhen Maria, makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, Maingon sa sinugdan karon sa gihapon hangtod sa kahulugan. Amen. sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manglingkod. Maayong gabi pag-usab mga igsoon ko diyan ni Kristo. Aniya kita karon sa atong ikapito nga adlaw sa atoang nobina misa pangandam alang sa kapistahan sa atong mga patron, San Roque, San Vicente Ferrer ug ang pagkakaplag sa krus. Atong pilgrims nagagitan sa Lectors and Cantor of the Psalm Ministries, Basic Ecclesial Community in the Parish, Adoracion Nocturna Filipina, Ile Majestic Marketing and Area 7 Chapels, Kalubihan Kiyot, Greenbelt, View Hills, Granada, Apayati, Lantawan, and Beltran Subdivision. Atong choir, gigan sa Basic Ecclesial Communities. Atong mas sponsor, karong adlaw, Mr. and Mrs. Anonymous, Catholic Women's League with Confrancia de San Jose, and Legion of Mary. Atong mga kaparian karon, atong resident priest, Reverend Father Nomel Rico Arsolon, kuyog sad ang ato ang parish priest, Reverend Father Promencio Mahusay, ug atong mas presider, Reverend Monsignor Raul Go PC. Palihog manindog.
Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo maanaa ninyo. Naigsuon aniya nakita sa ikapito nga adlaw sa atong pagpangandam sa kapistahan no sa duha ka santos o sa Santa Cruz, si San Vicente o si San Roque. Ug karon maandam kita ning mong kasaulugan, maginulso kita karon sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo ako iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Nadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita.
O Dios, nga nagpahiuli sa kinaiya sa tao, labaw sa iyang dungog sa sinugdan, tanawa ang sakramento sa imong gugma nga dili matukib, aron imong ampingan ang mga gasa sa imong walay hunong nga grasya ug panalangin. Diha kanila nga imong gibag-o pinaagi sa misteryo sa bunyag. Ini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostolis. Si Pablo ug ang iyang mga kauban, milawig gikan sa Papos ug miabot sa Perga sa kayutaan sa Pampilya. Apan si Juan Marcos mibulag kanila didto ug mibalik sa Jerusalem. Gikan sa Perga miadto siya sa Antioquia, sa Pisidia ug sa adlawng igpapahulay. Misulod sila sa sinagoga ug milingkod didto. Human sa pagbasa sa usa ka bahin sa balaod ni Moises ug sa sinulat sa mga propeta, gipasuguan sila sa mga kadagkuan sa sinagoga nga nag-ingon, mga igsuon, kung aduna kamoy mensahe ug makadasig niining mga tao, mahimong isulti ninyo karon. Bitindog si Pablo ug gisinyasa niya sila sa iyang kamot ug giingnan. Mga igsuong Israelita ug tanang dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios, pamati kamo. Ang Dios niining nasod sa Israel sa pagpili sa atong mga katigulangan ug naghimo kanila nga dakong nasod sa panahon sa pagpuyo nila nga mga langyaw sa yuta sa Ehipto. Pinaagi sa iyang dakong gahom, ang Dios nagpagawas kanila gikan sa Ehipto. Ug sulod sa kapatan katuig siya nagpailog kanila didto sa kamingawan. Gilaglag niya ang 7 ka nasod sa yuta sa Kanaan ug gihatag kini kanila ug gipanag-iya nila kini sulod sa 4 ka gatos ug 5 ka mga tuig. Human niini gihatagan niya silag mga maghuhukom hangtod sa panahon ni propeta Samuel. Ug sa diha nga nangayo silag hari, gihatag sa Dios kanila si Saulo, ang anak ni Cis sa banay ni Benjamin, aron maoy maghari kanila sulod sa kapatan katuig. Sa dihang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya. Nakita ko nga si David, anak ni Isay, nakapahimuot kanako ug magbuhat sa tanan nga isugo ko kaniya. Si Jesus nga kaliwat ni David, mao ang gipili sa Dios aron magluwas sa katawhan sa Israel, sumala sa iyang gisaad. Sa wala pamuanhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tao sa Israel nga kinahanglan maghinulsol sila ug magpabunyag. Ug sa hapit na si Juan mamatay, miingon siya sa katawhan, kinsa ba ako sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong gipaabot. Apan sunod kanako, may muanhi ug dili ako takos bisan gani paghubo sa iyang sandalyas. Ang pulong sa Ginoo.
hangtod sa kahangturan, awitan ko ang kayo sa Ginoo. Ang mga kaayuhan sa Ginoo, awitan ko sa gihapon. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba, sa imong kamatinod ano. Kay nagingon ka, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Sa langit imong gilig-on, ang imong kamatinudanon. Hikaplagan ko si David, akong sulugoon. Sa akong balaan nga lana, ako siyang gidihugan. Aron ang akong kamot, maguban kaniya kanunan. Ug ang akong bukton magalig-on kaniya. Ang akong kamatinud-anon ug ang akong kaluoy, mag-uban kaniya. Ug sa akong ngalan, mabayaw ang iyang gahom. Muingon siya kanako, ikaw ang akong amahan. Ang akong Diyos, akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kahangturan, awitan ko ang kayo sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ang Ginoong manakan ninyo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Juan. Human si Jesus makahugas sa tiil sa iyang mga tinunan, mingon siya. Sultihan ko kamo, walay ulipon nga labaw sa iyang galon, ug walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamaturan, bulan kamo kuninyo kining buhaton. Wala akong magsulti may tungod kaninyong tanan, nakaila ako sa akong gipili. Apan kinahanglan matuman ang kasulatan nga nagingon. Ang tao nga misalo kanako sa pagkaon, naghimo nga akong kaaway. Gisultihan ko kamo nini sa wala pa kini mahitabo, aron nini kahitabo nini muto kamo, nga akong mao ako. Sultihan ko kamo, ang mudawat kang bisan kinsa nga akong ipadala, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako mudawat usab sa nagpadala kanako. Ang ebanghelyo sa Ginoo. May gabi sa inyong mga kapilya, kinsa may mas daghan nga kapilya dinhi nga dunay debosyon ni San Roque o si San Vicente? Kinsa may na ay San Vicente magpista o San Vicente sa inyong kapilya? San Roque. So mas daghan mo og mas daghan kapilya nga magpista og San Roque. Mangutana lang ko asa ko sunod mamista. Ang inyong tema, no, Holy Cross Parish Journeying Together as a Church Fully Alive, no? Di ba ni ato ara sa diocese mo gyud ni? So ang atong gipanglantaw mao nga sa 2034 usa ka gatos ka tuig pagka Archdiocese sa Sugbo, ang katilingban nga ang Sugboanong simbahan buhi unta, no? Dili lang nga maningbatatan na daghang kay tao, no? Seremonya sa mana, no? Kundi ang atong involvement diha sa atong katilingban, no? Unsa na to pagpuyo ang atong pagkakabahin sa simbahan, no? Unsa ano to pagpakita sa atong kinabuhi isip kabahin sa simbahan, no? So di na to nasugdon lamang sa attendance sa mga misa, no? Kundi yun sa nato pagpuyo dito sa atong silinganan, no? Dili siya sayon, no? Di siya sayon. Pero kay panaw man, di ta kaya nga maabot din dito ato nang hinay-hinayon, no? Sa unang tuig, ang atong panglantaw nga magtudluan ta o makaton ta unsaon pagpaminaw, no? Pagpaminaw sa Espiritu Santo, pagpaminaw sa mensahe sa Dios, pagpaminaw sa atong isigkaingon. Bisan kami mga pari tudluan mi unsaon pagpaminaw sa yungo sa katawhan. Dili pod sayon, no? Dili ingon ana ka dali, no? Kay lagi panaw man, no? Di kita pod magpakawa sa paglaom, no?
Kana bitaw gitawag na to og law of nature. Why bisan kinsa nga magtanom og liso ron nga iyang pupuon ni kaugma? Diba? Pero magtanom ni kag liso, di jud ka kabantay nga naay nausaban na ini kaugma. Mukabat pa ginagpipila ka adlaw. Pero og mutubo gani na, sigurado jud kang mupadayon nagtubo basta imong alimahan, no? Mabutor gyud ang panahon nga mo hingkod na tingali mamunga, mamuwag ba? So nindot kaayo ang imong mapaabot, no? Nga moabot ang panahon nga makabot ang potential sa maong tanom, no? Mo pa natong gipangandoy nga potential sa panahon nga usan kagatos ka tuig ang Sugbo Isip Archdiocese, no? Ang atong pagkasugbuanong simbahan, no? Doon na trademark, buhi na ni siya. Ato na ni makita diha sa atong silinganan. Sa unang pagbasa, atong nakita nga ang mga batanong simbahan sa una, no? Early Christian communities, doon na po sila ilahang kaugalingong panaw. Yani gihisgutan ang panaw sa wala pa ihimugso si Jesus, no? Nga naman, buot padayag ni San Pablo nga ang nahitabo nga pagkahimugso, pagkamatay o pagkabanhaw ni Jesus, giandam ng daan. Katumanan ni siya sa saad sa Dios sa iyang katawhan. O nga sa tibuok kasaysayan sa mga Hudiyo, ang Dios mituman gayod sa iyang saad, no? Munang naisgutan si David na himong hari kay ang Mesiyas kaliwat man ni David, no? So makita nato, no, nga kung si Jesus wala dawata sa mga Hudiyo o kadagkuan sa templo, wala magpasabot nga sakto sila, no? Kay kung buto na unaon, sila mismo unta ang unang makahibalo nga ang pagkahimugso ni Jesus katumanan sa saad sa Dios, kabahin sa panaw sa katilingban o kaliwatan sa mga Hudiyo. Pero kay di man sila, wa man sila maminaw sa mensahe sa kasulatan, tungod kay doon na sila ilang expectations, unsa nga Mesiyas ang moabot, wa nila dawata si Jesus. Hangtod doon ang mga Hudiyo, naghuwad gihapog Mesiyas, no? Una nga, anugon kayo ang kahigayunan. Tungod lang kay wa nila paminawa ang mensahe nga ang pag-abot ni Jesus in history. Katumanan di ay sa iyang saad, kabahin sa panaw, sa katilingban nga magtutuo, no? Lahi magud ang panagway ni Jesus sa ideal Messiah para sa mga Hudiyo. Mumura ba og nganong himo maning manuluwas na to nga anak raman ni og panday? Wa man ni siya political power. Wa man siya army. Tinuod makaayo siya masakiton. Pero kinsa man ni iya mga barkada? Mga mangingisda raman ni. Tingali dunay mga mag-uuma. Adto, no? Pero dili ni sila tinamod sa katilingban. O di sila kadawat, no? Magtutudlo-tuod siya apan mga ordinaryo lang ang mga tao nga maisip na itong iyang mga tinunan. Muna ang ipadayag ni Jesus nga kabahin usab ni sa plano niya, no? Nga ang iyang pagka-Mesiyas na manukad sa pagpangalagad, no? Munang gihisgutan sa Ebanghelyo ang paghugas sa tiil. Imo man to'y pag hulagway niya sa wa pa siya mamatay, nga ang katuyuan sa kinabuhi dinhi mao ang pag-alagad sa katawahan nga pinalangga sa amahan, no? Mihugas siya sa tiil sa iyang mga tinunan. Nya way makalabaw ni ana. No, gitataw ni Jesus, walay tinunan nga makalabaw sa iyang magtutudlo. Way tao nga nakaserbisyo sa iyang isikataw labaw sa pagserbisyo ni Jesus, no? Mo ginunta nay atong motivation ngano nga mualagad ta kay bisan man tingali di ta makalabaw pero doon natin rason nga unta atong
sunon o subayon ang iyang ehemplo. Pero kung maminaw ta sa lain nga mga mensahe nga gikan sa kalibutan nun nga sources, malibog yun ta. Unsa may kinaiya sa tao nga atong giisip nga respectable karon. Itong mga naikwarta, no? Suri-suri ka diha niya, magbarong ka, sus pinangga kay ka, no? Tapos kibaw sila kibaw, hinawaman na din imong barong, no? Manaygon ka diha niya, wa kay isulop, papahawaon ka. No? Tanawon ba ang tao ba? Muna, ang mga tao gusto kay na mga alahas, mga gadgets, no? Mga make-up diha, aron ingnon nga, kanang nagwapa kay baga kay make-up, no? Di maguna maoy kinaiya sa balor sa usa ka tawo, no? Pero usahay ang atong sukod sa importansya sa tao nasa iyang popularity, nasa iyang influence. Ang atong isipon nga tinuod katong acceptable sa kadaghanan, no? Mo manigituhuan sa uban tinuod gyud tingali ni. No, munang maminaw tas balita, malibog ta kasi tinuod. Mamalita ra ba ta? Bisag di ta ka siguro tinuod ba og di? So kabahin ta sa nailad og nangilad. Muna nga, ang pagpaminaw importante kay lagi sa atong panaw nga ang atong kinabuhi, atong mga desisyon nga buhaton, inubanan sa atong pagpaminaw sa mensahe sa Dios, mawa man. Ilain naman itong ipaminaw. No? Importante man nato ang social media. Unsay komentaryo sa ubang tao. Unsay ikasulti sa akong silingan. No? Unang daghan kayo nga napugos o pakasal, bisag dili pa unta tungod kay na mabdos lagi, unsay ikasulti sa atong silingan. No? Wa man ko muingon nga ayaw na lang gyud mo pakasal, apan ang importante mao na kung dili mo andam sa maong responsibilidad, ayaw na lang pag huna-huna ni ana, no? Nga naman, kay gusto mo sa ingnon nga macho, hala siya mag pang-chicks kayo, unya, o maabot na higayon nga dunay tulubagon, wala. Di na magkadimao. Unya, kung presyoron, mapugos lang. Unya, risgo, why pamilya nga mulungtad. Kay di man plano nga mo commit into a relationship. Usara na sa mga ehemplo. Ang muna nga nindot na itong tanaw no nga itong mga desisyon sa kinabuhi base nato sa mensahe sa Dios alang ka nato. No? Mga local issues. No? Tingali kung doon na eleksyon, anak makita nato unsay atong basihan sa atong pagpili. No? O tingali atong pamalandungan unsa man hitabo ang nagdungan man yung pista ni San Roque o ni San Vicente. No? Ato ba kaning gihuna-huna nga suma ni sa kabubuton sa Dios o panginahanglan sa parokya o ato lang gi-accommodate ang kagustuhan sa kadaghanan aron way gubot. No? Una ato pamalandungan, no? Wa mo ko mag-iyon nga usma og di, no? Pero nindot to nga kung dunay mga butang nga di na to masabtan, atong pamalandungan o unsa kaha ang mga butang nga makapasabot nato ni nila, no? Kabahin na sa atong pagpaminaw aron nga kita ma-involve diha sa atong panaw isip simbahan nga nangandoy nga mahimong mas buhi pa siyam katuig gikan karon, no? Nindot kaayo ang pagsaulog nato sa kapistahan sa Santa Cruz, no? Sa Mayo ang Finding of the Cross, no? Di ba kabantay mo mga Reina Elena, Santa Cruzan, ari sa Mayo, no? Nga mga simbahan nagsaulog, no? Sa pagkakaplag sa krus. Unya sa September 14, no? The exaltation of the cross. Kaya ang krus kadaugan magyod. Kadaugan batok sa kamatayon, no? Nga ang krus maoy pinakadako nga timailhan nga kita gihigugma sa Dios, no? Dili siya kastigo, dili pud siya kahadlukan, no? Manguros gud tag mahadlok ta. So palaban ta sa krus, no? Nayuban manguros og tugnawon ini kaligo. Ambot og mawa magkatugnaw ana, no? Pero ato makita nga dalang panan siya. Kabahin sa na sa atong pagtubo, no?
Dili lang unta sa mga pamaagi nga ang atong pagtuo dool ng tuo-tuo, no? Kung dili sa pamaagi nga pinasikat sa atong gipangandoy nga masabtan o sa ato na daan nga nasabtan. No? Una nga atong pangayo nagresa sa Ginoo nga ablihon unta atong ang atong hunahuna o atong kasing-kasing. No? Aron sa ingon ang lamdag sa Espiritu Santo magagiya sa atong kinabuhi o atong mapakita diha sa atong mga inadlaw-adlaw nga desisyon nga magiya sa atong relasyon sa atong isig kaingon. Labi na gayud nga maoy maghulagway sa pagkabuhi sa parokya dinhi sa Basak sa Nicolas. Hinaot paunta. Manindog palihog, magampo kita karon sa Dios nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga tungod niini iyang naghingapin nga grasya pinaagi sa pagpangama ni San Vicente Ferrer ug San Roque. Busa moingon kita, Ginoo kaloy kami. Ginoo, kaloy kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo ug mga kaparian, nga magmatinod-anon sila sa pagpangalagad sa panon nga gitugyan sa ilang kamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Alang sa katawhan sa matag nasod ug pinulungan, nga makakaplag na sa kagawasan ug kalinaw, pinaagi sa usa ka Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Alang sa tanan nga nagkinahanglan og kaluoy ug pasaylo sa Dios nga pinaagi sa pagpangama sa atong mga patron, ipadagay day unta sa nabanhawng Kristo ang iyang naghingapin nga gugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Alang kanatong tanan nga sa kanunay magbaton sila og lig-ong pagtuo ug kusog sa pagkahimong saksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, halangdong Teopilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Alang sa atong mga sponsor, niining May Fiesta 2026, nga mahatagan sila sa Ginoo og mga grasya ug maayong panglawas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Alang sa atong mga igsuon nga mihalina nga makadawat na unta sila sa ganti sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. O Ginoo dungga ang among mga pag-ampo ug liguna ang among pagtuo sa kanunay. Magmalipayon kami nga magsangyaw sa imong pagkabanhaw pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Paliugmang lingkod akong giawag atong pilgrim, lectors and cantor of the Psalm Ministries, basic ecclesial communities in the parish, Adorasyon Nocturna Pilipina, Area Majestic Marketing, Area 7 Chapels, Calubian Kiyot, Greenbelt, Hills, Granada, Apriati, Lantawan Beltran Subdivision, atong mas sponsor, Mr. and Mrs. Anonymous, CWL, Confradia de San Jose, o Legion of Mary sa atong offertory.
Mga igsoon, pagampo, kamo aron ang atong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan magagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, mudang at unta nga na kanimo ang among mga pangaliya uban sa mga halad. Aron kami human malimpyo tungod sa imong kaayo, mahimong takos pagdawat sa mga sakramento nga imong gihatag sa dakong gugma. Ini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ulang ibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan, hangayog matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayud niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Hay ang among karaang kaalaot na tapos na. Usa ka kalibutan nga nagunog gibago, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Sana
Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo. Ang lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, ipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban sa among Santo Papa Leo XIV, Arsobispo Alberto, tanan mo mga obispo, kaparian ug tanan nag-alagad sa imong simbahan. Hinumdumi sa mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, nginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag anak kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan. Atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanino. Ipakita ta ang paginigsuonay. Mga igsoon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Magampo kita, makagagamhom og tunhay nga Dios, nga nag-andam ka namo alang sa kinabuhi nga dayon, pinaagi sa pagkabanaw ni Kristo. Padaghana dinhi ka namo ang mga bunga sa sakramento sa Pasko, ug liguna ang among mga kasing-kasing, pinaagi sa pagkaon nga makaluwas. Ini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog mang lingkod alang sa mga pahibalo, painomdom og pasalamat. So matagadlaw hangtod sa Mayo 2 sa alas 5 sa hapon ang ato ang rosaryo pagahimuon, then ang ato ang nobina misa sa alas 6 sa gabi agi pagpangandam alang sa kapistahan sa itong mga patron San Roque ug San Vicente Ferrer ug ang pagkakaplag sa krus. Sa Mayo 2 inighuman sa ato ang nobina misa musunod ang atong prosesyon. Ang in charge sa mga karosa sa Santa Cruz ang Parish Caritas, San Roque, Dakay Family, San Vicente Ferrer, Boyet Nacorda and Family. Sa Mayo 3 mao na ang atong kapistahan ug ang ato ang Pontifical Mass pagasaulugon sa alas 9:30 sa buntag. Again, akong usbon ang ato ang Pontifical Mass pagasaulugon sa alas 9:30 sa buntag. Ug ang mo preside nini ang ato ang talahurong Arsobispo sa Sugbo, Most Reverend Alberto S. Oy, D.D. Sa Mayo 16, Sabado, sa alauna hangtod sa alas 4:30 sa hapon ang ato ang General Assembly. Giyawag ang tanang officers from President down to Westy sa tanang mga chapels, mandated organizations and ministries, area coordinators, and PPCXCOM sa pagtambong. Ugma, Mayo 1, ang atong ikawalong adlaw nga nobina misa atong pilgrims na nagikan sa World Apostolate of Fatima, Youth Apostolate of Fatima, Barangay Basak San Nicolas Council and Staff, Basak San Nicolas Senior Citizens, Area 8 Chapels, Engineering, Bunturis, Kogon, Brotherhood, Lupa, and Bilya Kalubihan. Atong choir ang ugma, ang World Apostolate of Fatima. Atong mass sponsor, Mrs. Lara May Gornes and family.
Mr. and Mrs. Romeo Marinay, 2000 Hail Mary and Divine Mercy devotees, Basak Elementary School, Batch 1974. Atong Mass Presider Ugma, si Reverend Father Endinsor Melgaso, OAR. Nining bahina atong pasalamatan atong mga kaigsuunan nga mihatag sa ilang oras, katakos bahandi ug pagsalig aron magmalampuson ang ato ang ikapito na adlaw sa atong nobina misa. Special thanks to Honorable Jun Tumulak and Barangay Basak Pardo BPSO and Beeper, Mr. and Mrs. Benjamin Ordanesa of Ordanesa Printing Services, sa atong altar decoration sponsors, Mrs. Marcy De Chosa and family, Engineer and Mrs. Louis Angelo Culiera, Holy Cross Paris, San Pedro Calungsod Reflexologist, Engineer Dipre Daclan, and Carl's Catering. Sa atong mga pilgrims karon, lectors and cantors of the Psalm Ministry, Basic Ecclesial Community in the Parish, Adoración Nocturna Filipina, Ili Majestic Marketing and Area 7 Chapels, Kalubihan Kiyut, Greenbelt, View Hills, Granada, Apriati, Lantawan, and Beltran Subdivision. Sa ato ang mas sponsors, Mr. and Mrs. Anonymous Catholic Women's League, Confrancia de San Jose, and Legion of Mary. Sa atong liturgical servers, ato ang choir, Basic Ecclesial Communities, sa atong lector and cantor of the Psalms, sa atong mga gift bearers and usherettes, sa atong liturgical arts and environment ministry, digital communications ministry, ministry of altar servers, extra ministers of Holy Communion, ug kaninyong tanan nga mitambong sa atong ikapitong adlaw nga nobina misa. Sa wala dinhi ug dili makaanhi, daghan kayong salamat. Tagaan atong masim ang pakpak atong kaugalingon. Ato sad pasalamatan ang atong mga kaparian nga may kon-celebrate karon ang ato ang resident priest, Reverend Father Nomil Rico Arsolon, ug atong parish priest, Reverend Father Promencio Mahusay. Tagaan daw sila masipang pakpak pasalamat. Ato sang pasalamatan ang ato ang mass presider karon nga nagkusikwan sa atong timang Journeying Together in the Light of the Holy Cross, empowered by the witness of Saint Rock and Vincent Ferrer towards a church fully alive. Gispabugatan ni Padre ang ato ang involvement diha sa katilingban. Giun sa nato pagpuyo sa atong kasilinganan. Dili kini sayon apan kay kini panaw atong hinay-hinayon. Nga tudluan ta, makat-on ta, unsaon pagpaminaw. Pagpaminaw sa Espiritu Santo, pagpaminaw sa mensahe sa Dios, pagpaminaw sa atong isig kaingon. Ug unta kita ma-involve diha sa atong pagpanaw isip simbahan nga nangandoy nga mamahimong mas buhi pa sa siyang katuig gikan karon. Ug sa katapusan atong pangayoon ang grasya sa Ginoo nga ablihon unta ang atong hunahuna ug kasing-kasing aron sa ingon ang lamdag sa Espiritu Santo magagiya sa atong kinabuhi ug atong mapakita diha sa atong mga inadlaw-adlaw nga desisyon nga magagiya sa atong relasyon sa atong isikataw nga maoy maghulagway sa usa ka buhi nga parokya. Siya ang Judicial Vicar sa Matrimonial Court, Member Board of Consultors, Member Archdiocesan Presbyteral Council, Spiritual Director sa Christian Family Movement of the Philippines, Archdiocese of Cebu, Moderator Team of Pastors sa St. Joseph the Patriarch Parish, Mabulos, Cebu City, ato ang Mass Presider, Reverend Monsignor Raul T. Go PC. Tagaan itong masipang pakpak pasalamat. Sa katapusan, pahinumdum sa ato ang mga mas sponsor, pilgrims, o sa ato ang liturgical servers, nga after sa final blessing, aduna tayo documentation. Nining bahina atong pasidunggan ang ato ang mga patron. Viva Señor San Roque! Viva Señor San Roque! Viva Señor San Vicente! Viva Señor San Vicente! Salve Santa Cruz! Ang Ginoo maanaa ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.
choir. Uy, sila. Ay, palaktas. Ay, sa namin to. Nabay yung backlight. Ma'am. Oh, ang matuloy na yung pre. Lord,